Hello guys, hello mga ka-listeners. Ngayong hapon o ang oras alas 3:51 mga ka-listeners. O karon pag ito naka-vlog diri sa kong payag og balik mga ka-listeners no. Kay nakahinumdum ko kung ipakita day akong karaang cellphone nga nagubha no. Ano di na gyud, wala gyud siya bisag usaon ako kuan, ako nagiuka ba. Kapataka na kung uka ba na yung usaon kay di naman mo charge. Di mo charge niya. Gahi na sa kayo niyang switch aring kilid. Lugos na mapislit sugsaon nagiapa. Ako na gitusok og kuan para makuan ba ma-on ba. Di gyud. Ako nang testing og charge. Wa gyapon. Ini siya wa na gyud. Lagi na siya taon. Power bank. Charge na to ni. Mao sila na itong content ron. Kay makita man yun nga mura siya charge at testingan og charge ba. Sinday pug maulian. Wa bid mo function. Balihon ni. Charan. Wah, good. Oh, darah. Vibrate na. Namo ni siya mga ka-listeners. Kutob lagi siya singa nani babalik-balik puwa. Abi na ko mo charge na. Ngani ra kanunay. Puwa. Di gyud mo 1%. Bao na ni, guba gid siguro ni battery mga ka-listeners. Muna nga sa mga nagsigig request no nga pa-shout out no. Wala gid di na jud ka lugar og basa gid no. Ganahan ta ko to magbasa-basa ko yung mga comment kay kuan para mapatas tanan ba no ang mga bagong listeners na basahon po tong comment bitaw shout out niya basa comment karon di gid di na gid muon bisan pag mag connect sa power bank no diya ngani sige lagi balik-balik mga ka-listeners ngani ra di mo 1% okay ra to ma 1% kay aron matistingan og on ba og mo function pa ba di gyud nya bisang saon nagpislit arip lubong na nalubong na niyang ining switch yan ni region kanunay balik-balik ka niyang puwa ba yan ni gutaman ba wala sa mga bagong listeners na pasensya kayo no gid ko ka shout out ninyo wa ko ka lugar o kapuyan ko magsuwat mga ka-listeners kay sakit kis mata gyud bisan karon gani nga mag-edit nang to kapadong grabe gyud baw na unsa ni labad kay kong ulo niunda na kong kape pero labad gyud ng ulo ba duda ko bisig kini buhok na ko siguro matupihan na siguro ni mga ka-listeners ba wagid na ito naman yung pikas ako lang ipakita sa inyo kay aron disig mo makaingon ba nga galibay ko ba na ako lang ipakita gid ninyo no kay para sa mutuo mo ba nga mangila man aron nay mo hatag og cellphone kasi nga na mo na ba pero dili ko nga na no nga magpasumangil para nay mo hatag no kasa tana no ako lang ipakita ninyo kay honest tani yan puwar gini siya ba
puwar gid siya. Di gid mo 1%. Kung makalugar ko ani ako siguro ning ipatanaw. Pero kasagaran lagi og magpaayot na mas dako pag hapit-hapit pud mo katunga sa presyo ani og magpaayot labi na battery. Wala nga wa na lang ko mo patanaw ni akong cellphone og pila kay presyo paayo ani. Sayang man gud pud og dili paayo kay di pa man ingon og kanang damage kayo. Kini ra man yung iyahang switch ani nga di mao na ba kay gahi na kayo nya kini ang battery duda ko sa battery. Kay sa tong niagi sige magunig ka 0% no. Kana mag-edit bitaw ko kay balo naman mo nga wa pa kuryente atong time kay nakasula naman ko katong hatag na silang Ma'am Life Journey, Ma'am Disole. So diha na ko nagsugod nga na ko i-chargean. Pero itong mga niagi ug di ko makalakaw, di ko ka-charge. Muna kana mag-edit ko iabot og ka zero no. Nakita naman mga tanan to nag-mix ko nga thrilling na kayo. Thrilling kayo 99% lubat bitaw na. Wa madayon nag pag-mix no. Nakita naman mga to no. Na vlog naman to nako. Muna nga kuan bagid muna nga sa mga kuan no wapag ko time no nga makabasa sa inyong mga comment no nya wa ko katimaan sa uban nga nagpa-shout out pasensya kay no nya karon mag-edit no ta ako grabe sakit yung kisang paminaw diri labay kis ulo duda gi ko kini siguro kung buhok nga ning taas na no nga dili man pud ko wa mo uyon kay simple laki na pataas buhok ba wa siguro mo uyon na ba labad bitaw mga ka-listeners no murag it's time na gini nga magpatupi siguro ko ba kay basig usa na sinungdan ba nga maglabad ang ulo ingon pa kung mama nga wala gihigop na ng imong sustansya sa imong ulo na imong buhok ha sakto ba mga ka-listeners no tingali no bagid sige naglabad hinon pero basin pud sa akong mata ba nga na over atubang og cellphone yan na lisod lagi kayo ni mga ka-listeners no mga daghan kayo bang nag-comment no nga idol sa ako ang kuan ba sa Janken Anota no nga kuan channel no kay dito ang taga-sugod og drama na kuan na nangita sila sa mga mag-upload na ko idol pag-upload na sa mga bagong drama no si Ronel Prasco dai no nung siya nga idol pag-upload na sa kuan og bagong drama na dapat ilain nga ning comment no nga wala lagi ka nag-upload og bagong drama idol mapasensya kayo no kay grabe gid hindi na go kalahotay kayo gatubag cellphone baga na mag-edit bitaw pertig yung labada sa daing yung pamina mga kalisin no dabad yung lahi itong niagi kayo kung sa mata pa magluha raman to nya nitataod mo mauli-ulian di balik na pod karon kay kung ulo labad kakunik na ba diri ba labad gyud ulo gid ngayon na gini patupihan yun mao na gid siguro ni patupihan na mamurog mao na gini mga kasin patupihan kay di walay bagay na wala na mo bagay ni buka kay taas na taas pa is buhok sa kung igsuon ba abot na diri yan mga ka-listeners pasensya kayo kay murag mao ni ato ang na-intro vlog no sa ato ang drama ning taas-taas ba no so mao to akong update mga ka-listeners no og dita maglangan no paminawan ninyo ang sigwa pa gud ma-edit kay advance akong video ro no so paminawan ninyo ang part 9 no ang 9 na ba
nalimot na po ko. Okay, part 9, no? Sa ang gugmang buta, dakog mata. Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Hi! Hello! Ni Anami. Naanan mo diha? Ang naa. Pero di igod ta malimot sa Ginoo ha. Kay wag gyud ta niya kalimte. Bisan pagwa ta mangayo, kitagaan gyud ta. Kay dili hitukngan ang iyang gugma nga rin nato. Bisan sa mura lang tagwa. Mao magpasalamat gyud ta, labi na sa gasas kinabuhi. Kay kun wa pa siya, mag-uban ba gyud ta? Dili gyud, di ba? Maong thank you Lord. Pagadaygon ug paghimayaon kag gyud hangtod sa kahangturan. Okay, padayon ta. Ang miyagi, labihang karatil og dagan ni Undoy, dihang gigukod sa mga iro. Hapit na gyud siya maabot sa ila sa paginagan. Punan pa sa paghadlok ni Usting nga miapa sa unta niya. Pagabuntag niya na, miyagak si Akang kay wa pa magyud mauli si Imon. Iyang misayra ni Blas, pinaagi kang Rigner nga hubog si Imon kay nakikinom sa kanhi mga barkada sa batan-on pa. Dihang nagsulti si Rigner og Akang, gipahinumduman kini nga naara niya ang tanan sa katumanan sa plano. Unya, dito sa sapa, diin ang labas sila si Tina og Lini, niabot si Kuala. Nagpahibaw nga gitabang si Akang, kaya naglisod kuno kini ginhawa. Oo mo? Na, ambot lang. O garon mga higala, niya lang sumpay sa makalingautang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Naglambi pa, ambot pa, uy, Naon sa kakwala? Usin hitabo di mo. ngano ka kwala? Mauli dayon sa inyo titinoy. Kay si mama nimo ako itabang naglisod og ginhawa. Unsa? Kinuo ko. Maakang, unsa may pamati ni mo ba? Ay, wala ni kaso, Titina. Okay ako. Wa kaya ngayang kamalakan. Naunsa man di ay kanang akang. Unsa may pamati nimo? Wala lagi ni Lini. Gusto lang kong mapahuhay. Naglisod manggod kuno kay ginhawa ng akang. Nya karon okay na yo. Okay na in taon ko, wala. Kadiyot mo sa alga ko, be. Kadiyot. Pwede, papahuayon ninyo sa Akang. Stilan ka mo. Sige man mo istorya di. Kinahanglan din na siyang makapahuay. Kung saan na lang ang kasing-kasing ba. Ginoo ko. Ayaw na lang paghilag, Titina. Okay naman as mama mo. May gani kay timing. Di ako. Para bas imon. Aton sa ni siyang kuan papahuayon, ha? Lini, kuling. Pwede na mong manguli, Ling. Ay, kadiyot sagod blaskod. Nahibaw manggod ko nganong naglisod og ginhawa sinang akang god. Dili man tungod gud kay masakiton siya kasing-kasing. Kwala. Nadugong na tayo kong kaanak kwala. Ay, niyabag ka kwala? Saman, doktor ka nga. Ingon ka way sakit sa kasing-kasing si Akang sa doktor ka? Ikaw daay, doktor pa daay ka. Hello, moy! Taparson din noong dago sa tuig. Uwingig lang naong mo. Ayaw, Blas. Go ba ako naong anak, Blas? Laliman ka ko sa katuig sige tamparos. Nang akang, hangad. Ano pa ang tudang ko di mo ko, wala. Hangad ng gamay ba? Oh, Sagad na malanis kwala, uy. kanay. Nang hangad na ng good. Miyagan ako. Tanawa lagi. Daan pa jud lagi ko. Maong naglisod og ginhawa sinang akang kay napuno ang ilong sa kugmo. Osa! Animal ka gula, tabaga ka. Relax lang, ma. Relax lang. Kang makal lagi, makal. Kinig yung kwala hanip. Ha? Oh, asa man kang kwala kang misipat man ka, ha? Naglisod pod ko ginhawa, Blas. Manghingog mo sa ako, ha? Ayaw sige guol-guol yatin. Kay okay ragid kay sa akong tanaw sa mama ni mo akang. May hisabtan ka nilang mama akang og Noy Blaslan? Ha? Oh, may hisabtan sa day ka?
Ipag-ato pa lang naman ni mama sa may aging gabi eh. Kaya nagpatabang min niya og susi kung hain sa papa nga nung wa mauli. Nagkinanaway man sila. Unya, ilag yung gipaniguro. Amot baka ako nasayo pa ako pero murag i-insister yun nila nga masakiton yun si mama akang sa kasing-kasing. Na, mo sabid na nasabtan ako tin. Ugod sa imong pagtuulan. Uan kining. Ay, ambot lang gitin na. Pero, mas kung magkutan-awon si mama nimo, lagsik yun. Murag, ila-ila raw ng patuo nga masakit si mama nimo. Maubalin? Na, ambot lang. Pero, murag yun. Ikaw, may sabtan mapuka ka. Sa may imong tanaw. Maumaotag huna-huna. Pero kung gusto ta, unsa may rason nila ini? Unsa man? Biliban ako nga akang dong Rigner. May kay Morte! Murag yung tinuon masakito ng naong. Nag-make up o uling. Haskang ang ayana. Mau ba? Artistahin ko ng asawa ko nung Rigner. Artistahin, ha? Oh, mau ka na, Blas, mau. Kinahan lang yung mapatuog ni Nustipina. Noy Imon. Oh. Nga tinuod nga masakiton sinang akang. Buhag unsay inyong gustong mahitabo. Dili na siya kareklamo. Mapugo siya sa pagsugot kung unsay gusto ninyo. Hindi yung pagyadong Rigner. Daog na, ha? Kamu lang yun si Titina dong. Maminyo na yun mo. Mali ako nandun ganito sa kina, tapos parkingan sa mga tricycle, gabalabal tayo sing. Itabang ko nung mamang tintin to sa ila. Kaya lisod ko nung ginawa. Bida no mo, Bedoy? Oo. Uy, taon po ni Akang mo. O, hinoon ka ng kuan man, may edad naman. Padulong na bitang tanan dito. Unya, unsa may una-una ni mo? Ay, tuyang tintin tayo, no? Unsa man ka? Anong tuwa man ka mulo yung tintin, ngali man siya mo inong sakit. Ang iyang inahan. Ay, mong abot, may gitaan ang tanan tayo ba? Nga sa ato pa, okay lang nga iyang mama may nasakit. Si Tintin Looy, kay mamatay na iyang mama. Maparehas siya na ako. Ikaw lang akong papa. Ikaw ba akong mama? Pabidaaw. Ingon na lagi ng kinabuhi. Unsa man ka, oy? Wa may mo gamot na to ning kalibutan na. Unay mo gamot, ang tanom ra, di ba? Makikita akong Tintin tayo. Nasab? Unsa naman sa imong tuyo niya? Saan ka? Ngita niyo kag problema. Unyang bebawaan mo siyang kuan, mga ginikanan be. Labi na gyud na iyang inahan, ha? Na. Ikaw ba basulog at takihon matay siya? Ano basulong ko nila tao na? May ako mo atakihon, iya mang inahan mo atakihon nga nang patakin po siya. Oy, amaw, tulok ko ni mo doy. O si tulok ko. Ha? Ano tulok ko mo ko tay? Ay, kulok ko god unsa? Imorder na ako aron bag-o paminahon god. Ikaw ha. Ayaw pangitag problema, ha? Ay, palabi og ka ng ka-chip doy, unsa man ka? Chip ba? Oh, English na, ikaw. Nakabaga naman luto, Chip. Chip. Wow ka kiba scholar biya ko suna. Scholar bitaw ka? Ay paminaw ha. Ang babae mo ay problema. Ang babae mo ay problema ha. Nga mangita nimo dili kay ikaw. Busaran ana. Mugara na. Inana din na tay Oseng? Oh no. Kuan tay di mo gud inana sa Tintina tay. Hilam. Unsa gud mo siguro. Ha? May magsikag sunod-sunod na niya. Nga wa man. Be. Kuan mo tay, ani mo gud. Lagay, saman. Lahi mo rin sitwasyon ron. Gusto ba sana akong ipabati Titina nga bisag kontrahan ko siyang mama papa, bibati gihapon ko nila. Kairing mo doy noon sa Nausap ka taon na kanimo eh. May lang ka mo bati nilang akang ugimon. Nako gani, wadyo kay pagbati. Ang pagbati nimo no. Kanagi imong naong. Mo na diha. Unay ka. Di ba ni sana ko nga minani ako resulta tay ha kamo bias nanay nagbuhat ako. Kay gawas nga dinali-dali o niya gilamo-lamo pagyud ko ninyo didto pagyud ko ninyo buhata sa minteryo. Mo di akong naong mura kalabirak na ka. Ay kiat-kiat di ay. Gwapo man sa kag side view ba? Basta di lang ka matubang. Ay, sulti. Ay lang nagsikuti on ay. Ay. Ang mag-asa nga wa may kasa dinhi. May kasa dinhi. Wa po'y kama. Oo. Mao dito bis kasa. Na may minti. Minti. Mintinir man ang imong minteryo oy. Pwede. Sabi ko mintinir. Wala gi kasa mao po'y wa po'y kama dinhi. Maong dito mis kasa gingan. Nya. O kama isan. Nya minteryohan. Mintinir. Bala ko sa resulta. Bala ko sa unsang naunga. Ay importante nga ikaw na purma ka. Tanawa? Namang akong naong. Napurma lagi. Pero mura ko kanang katong bakukang sa kabisan. Nawal ko. Ako may nagkagwanta.
kiat. Sultihan ka, lain-lain ang tao eh. Ang lain-lain ka ng gwapo, gwapa para nimo. Ako ba na bati sad? Ako gapuhan, makon nimo. Ay, pagbahay do eh. Kung dili pa kabati, na dili yung kasugtok tintin. Dautan kag matatay. Adan unya tika sa eyeball optical ha, ilang rediksi. Ay, paminaw. Ay, pa-sponsor sa kada. Nawas na Rigner ha, nga gwapo ha. Gisugot, di ba? Ikaw nga pwerte ni Hara, ang nakauyab niya, di ba? Bitaw tayo no? Oh, so, magpasalamat kang gilamo-lamo ka na mo. Kay kunwa pa, ha? Di ka unta agyon makauyab o gwapa. Di ba, Doy? Lipsulit sa tayo. Hindi ko nakaparigod. Thank you kay Testing. Thank you. Gusto manggod si Tatay Usting nimo, nga dili ka mahitag problema. Paabot lang ang gustong panahon doy nga makakita mong tintin. Pero, Ma'am Ima, Ma'am Line. Hala ha. Kuan mo good ka nang, di ba siya ingon nga gusto kong gisulti lang tintin bahin siyang mama. Bigla butahon ko niya Lin, oy. Pastilan yun mo doy, oy. Agwan taha sa gina, pugnisan ang gibati nimo. Di ko na pugungan Ma'am Lin, oy. Line di ay, di ko magmaham ni mo. Kaya masipiyat yan. Mao, Jud. Ayaw, Jud, ay, kay makaigit ka. Ay. Ganahan. Mao ba ha? Mao pala, oy. Huwag kay tinarong, inamaw, ginapuro imo. Hakin mo ko lang, ano ko tawag inato, imong sulti ko taon. Dili man dyan napugan ko ng sa imong gibati, good. Kay mo butod man imot iyan, anak, good. Hilong, uy. Halakalain ni Lenny, do. Pahilo mo na po kung Lenny nga ima, do. Tagsaragani kong makatingo. Daghana mo ha? Kisam nas ima. Imo ang bagungan. Ima na ba karon? Pulos lagi inamaw ng inyo. Sige lang, good. Bati magway amaw-amaw, di ba, Doy? Mauman ka ko lang. Sige, amaw ulit maayo ko lang. Ingon ana man dyan ang kalibutan, Jud Lenny, good. Wa may lami kun way lahi. Di man may imong kalibutan kun pulos lang gwapo na, Jud na bati, di ba, Doy? Ako yung atubang ana. Ako yung gipadungog di mo. Bilis lang ko ng ilong di mo, ha? Tawar ba? Kaiyon ka, ha? Ang porbida. Nga nung isip ka? Naa may baba. Pila ka baba? Doha. Nga nung doha man? Kinadaay ka the big one and the small one. Ay! Nagkasinabot oray mong duha. Ang alang kay pulos man mi amaw. Doy no, upper doy be. Be, pakisa tayo na imong baba nga small one, be. Pakisa tayo. Ato sa big one. Nakabalita lagi po di ay siya nga may sakit sinang akang. Nag-uusap ko nos undoy para nimutin. Tingnan lang siya lang nga salamat. Pero, dili pa man gud ta sure kung tinuod bang may sakit si mama akang sa kasing-kasing. Basig lain na yung gibati. Maupod. Pero, kanasam ko nung may bawa ng result atong papacheck up ni mama ni mo ba ni Regner ang imun. May bawa naman tingali dayon na ako mapacheck up. Nga nga nung pa man be. Nagpa-laboratory test man kuno sila Len. Si Regner pamanggani ko ng umigasto sa tanan. Nagpapilip kis Regner ni mo no? Punaan pas pagsigi niya tabang sa inyong mga kinakalanon din Maubitaw ni ako na problemahan gud ron Len. Problema yun. Kay kana si Regner, nandigurong yun ng kamoy magkadayon. Maunang kuyaw-kuyaw yun kung may baho sa sitwasyon ron. Saon ka nilang ni imon og nang akang sa papasabot si Regner no? Kung may baho sila sa tinuod. Unsang tinuora, Len? Maakang. Baga, unsang tinuora, Len eh? Ha? Ay, kuan kining... Tubaga ko. Kuan na. Nahibaw naman gud ni si Mama Len. Sila si Papa Imon. Ako naman silang gisultihan ini. Sa unsa, titina? Dili ba giingnan ta naman mo ni Papa Imon, ma? Nga bisag unsa pa'y buhato ni Regner. Kaya wa ko'y gusto niya, wa gid siya mapaabot na ako. Di ba giingnan ta na mo, anak, ma? Ilom, titina. Pakauwaw ka lang. Nakapasalig naming Regner. Ayaw yun may pakauwawi, day. O, kung sa'y gipasalig ninyo niya, ma? Yabag ka? Pakaroon ingnon kang wa ka mahibaw, nga kamoy magkadayon. Unsa? Unsa ka pa. Wa na to igabahos, no? Sa kadaghan nagnahimo ni Dong Regner para nato. Sa kadako na siyang gasto nato.
Sayo na kay kang moingon, ana. Pag-aagod di mo naong. Maakang. Pero ma, Kung ingon kang klase sa pagkaanak ni anak titina. Hala, sige. So, para kami sa papa mo imon. Kakauwawi, me. Patya na lang, me. Patya na lang. Nang, akang. Tawasan ka nang. Nang! ma, Ginoo ko. Maakang. Ma, tabang! Tabang mo! Si Mama Akang! Maakang, ma! Kang, unsay mahitabo sa imong inahan titina. Wa gilay mabasol. Ikaw yan. Ay, mo. Pagdidasad ninyo, Lini. Titina, yung sa mga tao ninyo na siya, kang at iatake mo na siya. Wala na mo sa Ariblas, oy. Nakalitan ka na siya. Hilom, Lili. Nanay, Juan, ambulansya sa barangay. Akong ipatawag. Palihog! Tabagi ko ninyo kalsang akang pe. Palihog lang kay. Wa narabang ni magtingog. Palihog lang. Palihog mo. Ay, pastilano. Mabuhi na baka Len, si Mama Akang. Sorry, Mama. Ikalit mo tos mama ni mo. Huwag sa. Tinuod ka hatong yatake si Mama Akang, Len. Tinuod ka hatong. Mao ba? Very good, Blas. Kinahanglang manginguha gyud silag arte diha. Aron mapatuog gyud si Titina. Muna. Kinigdong, adto to mo diretso ang ambulansya sa barangay sa gamay na tong ospital sa Lungsod. Ay, ikaw na'y bahala to. Why problema, Blas? Nagkasabot na mis akong amigong doktor. Amo na ning problema. Kami na'y bahala ini. Bagkaton ako sila dito. Wa man ko makiglalis ni Anoy Blas. Wa man. Nahilom, Titina, hilom na. Sagoy, wa! Supak-supak manggol kag unsay gustong mama ni mo, God. Kung simba ko mapil dito siya na, wa yo'y laing mabasol. Ikaw ra gyud. Ha! Magmahay gyud kas buok mong kinabuhi. Unsa? Makuha mong unsa, mao nga mag-ampo ka. Pag-ampo gyud tinang maluwas patos mama nimo. Ay, wa na ra ba to magtingog na gida sa ospital sa kaysa ambulansya sa barangay. Sampita ang tanang na ilhan nimong mga santos. Iampo nga mabuhi pa sa akang. Diyos ko. Asa naman tos plastic? Milakaw na Len. Sa may iyang gisulti ni mo. Hilas, pitutukan na. Kalakot. Pareha sila sa Papa Imon Lani. Ako gilagi doon sa nahitabo ni Mama. Wag na ayos, Blas, uy. Nagpatuwayang na lang gina siya. Yun sa malito natos ng akang bingawa man, di ba? Len, nabagit ako kag-ampo parang Mama, Len. Wag yun na problema tin. Wag yun. Pero, makapadudag itong hitabua ba? Makapadudag ito. Mausa niya akong gibati ganiha, Len. Pero, ambot lang. Wag ka mahibong? Nganong wag ka paubanan nila sa pagdani mama ni mo sa ospital? Ha? Anak ko ka, di ba? Usa pa, dili naman ka batang way buot nga ipili ni Nisbay. Makatabang pa man gani kag paubanon kanila dito, di ba? Len. Unsa, wala, tinuod kag sulti ni mo giatake sa mamang titay gida sa ospital? Hala si Undoy ba, dili gayon mo tuon ako. Gidala lagis ospital, mamatay pa ka. Is bako ka di awing luwa ko gutay mamatay. Ay dili man ka mo tuon ako be, gahi man tag ulo be. Usbo na ako ha, gidala sa ospital lagi. Ay lagi, matuo lagi ko nimo pero ngano man? Kay... Kasi kita ospital, doy? Ang mama ko nung tintintay. Mo ba si Akang gida sa ospital? Wala. Oo, noy usting. Nga ano man, usap na itabo. Kay giatake man kuno. Ay, pastilan. Oo, nga si Tintin wala, sa baron.
Ambot yang, kay milakaw naman ko, kay nahadlok man kong blasbe, kay isog kaayo, siga pa jud kaayo og mata, hadlok kong mapasok. Asa ba di? Wala oy, unsa ba tawag ka? Lagi noy uting. Naglagi? Moy pa o, mamatay pa mong duwas undoy. Kami ra gyud, waki apel. Wala taon ka, wala. Ayaw lang ko i-apel noy uting, kay wa pa man ko'y uyab. Kay ako do na. Naunsa nga, wa man sam ko. Parahas. Doy, asa ba ka doy? Doy. Unsang tawhanan blitsum naglakaw. Man tingog. Akahibaw na ko nga ano to siya. Nay, nagdali ay. Asam to siya. Kalibangon na kayo to, noy. Maong nagdali. Mo ba? Sunda dito. Wala, sunda. Ha? Nganong ako mang sundo, noy? Amo pabuhagay makato siya. Oo, klaro kaayo kay mugot naman kaayo og press. Morato gitobs. Looy kayo to sundoy rin, noy. Dugay to mahuman. Ay, sunda lagi dito. Ngano man, ge. Elohe. Kalain. Di daay ko. Di ko ay. Unsa ko. Madakog. Unas og agungal dito. Ang mag-akong kamuton. Kalain. Oh, Dong Regner? Blas, dire na ako gi-admit ko nohay sinang akang sa private hospital. Sa suod sa among pamilya. Unya, mao ba dong? Unya. Nangita mag mga result si Titina para ninang akang. Away problema. Gitabangan ko sa among suod nga doktor. Ha? Mayo kayo. Adtoas Titina sa ilabas. Ing napaandama. Kay kuhaon ako siya aron dadol diri sa ospital. Oo, Dong Regner. Karon yun na yun. Mutawag na ko Blas kung paingon ako niya. Okay? Okay, Dong. Mas linis sila. Tapi siguro to ano siyang silang titina. Kinalang kasulti eh. Ron, naaro siya sa kagul. May lang nga musipati ako niya. Matod pagkuala ko no. Wa siya mauban sa ospital. Makigayon kung adto kay waas ni imod. Muditso ko sila. Man ako gilis, Len. Muditso na lang ko sa inyo aron mag-ilis ka. Pana? Hindi. Si Undoy. Di Asya. Ginoo ko. Undoy. Undoy. May gakus ka na ko. Sorry. Okay, Roman. Sige ka gakus na ko. Samtang mo istorya ta. Si Mama Akang, Doy. Si Mama Akang. Mau bitaw, mau na rason na ni ako. Kay akong nasayran ngadtong kuala. Ang hitabo og ikasubo na ko ang tanan ha. Mo ato mis ospital, Doy. Nagdali mi. Mauna, Doy. Magsusibing mama dito. Di, mauban ko. Ha? Ayaw, uy. Lisod na. Bitaw, Doy. Ayaw lang pag-uban, uy. Maglikay lang ta. Naibaw ka na ng blast. Makita doon niya ka. So na ba na sa Regner? Pero, dahil na. Magsulti lang unya ta, Doy. Sila ni ako sugoon. Sabta lang sa kurun, Doy. Oo, sige. Pag-amping dito. Salamat, Doy. Ikaw sa pag-amping. Ato sa mi. Sige, Tin. Sige, Doy ha. Kay muhapit pa mis ilang blas. Magsusimig asang ospital na dadaas ng akang. Ang naong biya sunggoy. Tay, Tin, sinay blas. Uy, kinuo ko. Naong biya ni mo. Sige, ni mo. Ha? Magkaagnaong ni mo, goy. Pihasat ni mo, Noy Blas, uy. Noy Blas. Sa'yo Noy Blas, ha? Hilom din na. Ikaw sa lini, hilom diya, ay kapil, pumulabot. Ikaw rin na kong matay. Nangambisyon kang, nangambisyon kang titina? Baka magtanaw sa dagwayan mo, puro gaba, mura ka man ganig, wiligo. Huwag ka mawaw! Doy. Undoy. Okay, kausap din na, lini, kamundua. Pagkawang na mo eh. Nagkikamigo mo ining dagwaya? Naunsa ka man, Noy Blas? Sobra naman ka. Nanaway ba yan sa wayunon? Ay, hilom din eh. Taparusong tayo nung ikaw, hingin ka. Sige, taparusa. Suwaye. Nagtuo kang magpatara lang ko. Hambog ba yan ni mo? Ese.
Sinasukol ka? Maigo ko ha? Ha, sige na, Blas! Suway dapat sila ni aron matigbasan di kaning pinuting Papa Imon. Hey, hoy, Tina, madisgrasya ta, ha? Mayawaan ka! Ikay giyawaan! Para nis mga yawa sama nimo. Sa? Nuwa nga, kumidyor betong ako. Mutuo kami na yun. Hindi man kakakumidyan. Tina, oy. Kumidyan itong imo! Oo, ingnan bitaw kang kumidya. Unya ako! Wa man ko magkumidya! Ah! Ayaw, Tin! Tabang mo, mga silingan! Tidak. Karate lagi daga, nagkadagma-dagma lagi. Takak man di ay. Ay, Tin, kuyawan ako ni mo eh. Haagi na ko, simbako, makatigbas ka na i-blast da. Gihadlo ka rato siya lan, uy. Kay may sobra na. Makalagot. Otro po dis ondoy ay. Tin, oo, sagoy. Hilom, uy. Naglagot ko di mo. Ano, God? Bitaw, Tin, siya pumagaw ni gidaog-daog ni Blas. Siya na hinuoy imo. Kisa may dili maglagot. Ako'y gisakitan sa gibuhat ni Noy Blas ni mo, doy. Ha? Tin, sugot lang kag daog-daogon ka. Ngaya takyatakan ka. Nga bisagon saon ka. Magpa-out lang ka. Tin. Ganon dili makabusokol. Maunang abusahan ka. Kay mukubol man lang ka. Lain kayo ka. Katalawan man mo. Tin. Sorry. Pasaylo ako. Hindi man sa ingon nga nagpakahilom ko. Mitalo og hadto kong Blas. Napugos lang ko kay gitakot ikaw ng hospitalan ka. Kay kuno apa ka? Pangambutang yun ko. Kuno pa lang ko magpagong kanina tingalig. Giilong na akong pinuting ay mong gunitan o gitigbas ko na tos Blas. Unsa? Ginoo ko. Sorry, pasaylo ako niyo, Lin. Dili na lang ta magbinasulay. Way babasol na to. Wa tay nahimong sayop. Kay nagpadalang ta sa atong gibati nga atong gituho ang gusto. Ang ato nga mapanagan-an nato ang sunod nga mahitabo. Kahanggaw ko taon nimo. Mo na ni Ron, ha? Di magko ka mamati, noon sa mata ka. Nagsawom ka lag lubog, luya ka. Bibi, unsa mong kuno buhaton sa butbuton nga imon ug akag ha? Nasupag yung kaduol mo sa gwapa lang yun. Kayo ng anak ka si Tintin. Be. Sa'yo na ang Tintin. Tayo, Sting. Oh? Wa siya isa. Akong sa iyo puntanan. Kay bugo ko. Kay uplo ko. Ay, karon pa ka. Woo! Stilan ni mo undoy. Ay. Ay, wa mo yun mo na ataon. Oy! Kakonektado na si imon ug akang ni Regner. Unsa man nitabo na to ga magpahaba tong mga tawhanan niya be. Asa man ta puli tayo baga ka? Ha? Wa ka mo kunahuna ng hanggawa ka? Ha? Lagi tayo hanggaw lagi ko. Sabay ingon di ko hanggaw. Kung doon na pa'y labawan ng hanggaw tayo, mas labaw pag yun ko nila, di ba? Di ba, tay? Ay! Ambot na mo! Ngita yung ka problema. Ambat! Labing siguro, Tin, katas Blas, musumbong gitong Regner. Magpahaba to. Dagway na lang daan ato. Napanglatawan ako, Len. Kung sa'y sunod ka mahitabo. Og nabala ka gani kung katapusan na lang namong katupan nagsulti og pinagkita ni Undoy. Ngano, good? Unsaon pa man ako pagpangulipas nila mama ug papa kung manguta na bahing Undoy. Pero ang akong gikabalakan sa tanan, Len, si Mama Akang, masakiton ko no siya kasing-kasing. Tingalig kung siya mahitabo niyang masayo din eh. Mamatay na lang yun ko, Inilen. Mamatay na lang yun ko. Haya-haya ko ni mo din ika. Private hospital na ikononing din. Naay mga putas ug daghang pagkaon. Bugnaw kayong kwarto.
Tanaw-tanaw pa kag TV. Weh, mura na mo kag dunya, tanaw ka. Ay mag-practice jud ta imo. Ha? Kaysa dili madugay, mahita po naman yun ta. Maayo na mag-anad-anad tang daan aron di ta maignorante. Bitaw no. Practice po na ko, oy. Ay, Si Dong Rickney. do. Unsay tan-aw ninyo dinis inyong kahimtang Noy Imon? Nang akang Haskang ninduta day sa kinabuhing dato dong no. Oo, doon. mo lang? Kadiyot. May nanawag. Oy, si Blas. Unsa ka hay tuyo? Ako sang tubagon. Hello, Blas. Nanawag ka? Bahin sa negosyo? Ay, papastilan dong Regner. Lain ni dong, bahin ng titina. Bahin ni Titina. Ngano? Unsa man na, Blas? Hasta ko initin. Si Kuala, mapilgis gud ini. At siguro kung didaan na pud kanila ng akang og naimon sa pagpaduol namo. Kini man sa gusto undoy, uy. Kahit sa o. Di ba orang kagito siya tin, nasobrahan gid siya ng gugman nimo. Usbon ko lani. Dili ta mo basol di undoy. Kay kun maayo pa lang sila si Papa og Mama og buot niya. Bisag kada adlaw pa siya sa amuha, wa gyud tay problema. Usa man sa gid ilang dumot sa amahan ni Undoy, uy. Ninoy Usting. Wa ba yung problema ang tatay ni Undoy? Nahibaw ko len. Sila si Maakang og paimon ang problema. Ay. Unya, saon ta man ini? Magpaabot na lang ta kung sa buhaton nilang Papa ag Mama. Klaro na ka kung mauli sila. Malabhan ko nila. Nga nung labhan da ay katin. Dili man kasanina. Na, niabot na sa diskwala ay. Dugang na sa dis problema. Alakalaing Lenny ay. Nga nung magdugang ka kus problema. Unsa da ay problema, Len? Ida! Wa, uy, wa. Hala. Nga nung naghilak di ay mo tintin. Wa pala, uy, wa. Kalibog ninyo, oy. Nilabad noon akong ulo. Ingon si Lenny, magdugang ko sa problema. Pero pagpangutana na ako unsay problema, wala. Nangutana po ko ni mo, Tintin, kung nanong naghilak mo. Bisa naghilak, ingon kang wala. Naunsa daay mo, oy. Sige, nang wa. Ginag-uni mo kula, uy. Suko daay ka. Hello, ma. Hello. Kaya may problema. Ayaw pagsamok. Ay, pagmuli ka sa inyo. Mukhaong kagbahaw dito. Libog na sa noon ko, Lenny, o. Samot na dyan noon ko yung naglibog. Ingon ka, way blema. Unya karon, naamoy problema. Unya, paulihon ko nimo kay pakanon kog bahaw. Ayaw ko problema, Lenny, oy. Unsaon man ako pagkaon sa amo og bahaw, nagihurot naman ako kaon ang among kanon pagbuntag, wala naman mi bahaw. Ay, ambot ni mo. Saba ha, saba. Pauli, unya paglung ang ubahaw dito. Samot no og libog akong kutaw Lenny da. Unsaon day pagluto sa bahaw? Ha, Lenny? Saon man ba? Ay, ununan. Animal. Karon ng akang Noy Imon. Dili na gyud makalimot si Titina. Nagkasuod na gyud sila anang ginganlag undoy. Kasi gisulti lang iblas nga, mupatay na si Titina niya tungod lang sa unggoy. Murag mas may laong pag yung hinungdan, anak. Dong Rigner. Sa'yo agtuon ni mo dong. Bisag yun sa gud og huna-huna, Noy Imon, nang akang. Imposible gud nga magkasinabot ang Beauty and the Beast. Ay, unsa ko nang gipanulti mo dong, oy. Wag ito makasabot. Labaw na ko dong. Ang buot kong ipasabot nga magkasinabot og magkaduol si Titina nga may hitsura og kadtong undoy nga pera buyag. Unsa klasiha sa agda ang nagyatak sa naong ato? Unsay? Gigamit naglumay
Ha? Gigamitan naglumay si Titina anang ginganlag undoy ng akang Noy Imon. Wag yoy duda. Unsa? Umay sa buhol. O kung madugay pa nga makasal mi si Titina ng akang Noy Imon. Nabalaka kong mahilabdan si Titina anang unggoy na. Ug nga mas magkalayo ang katumanan sa inyong pangandoy nga magdato. Dili. Dili ka na mahitabo. Dili ko musugot nga mahitabo ka na. Simba ko, taon dong Rigner, labangog 20 mil kalaud. Naaaragyod ninyo ang tanan, Noy Imon ng akang. Pagpili mo. Kung ganahan ba mong magpuyo hangtod sa hangtod, nga way nahot, o magpuyo ba sama sa hari o grayna sa inyong dapit. Maong pagsabot mo, sabuti ninyong tarong. Uy, ganahan ka kang nga mahitabo tong kaingon na dong Rigner nga mahilabtan ang atong anak at tong undoy nga gitawag ni dong Rigner og Blas nga unggoy. Oy, mala ka dihang imo na ka. Kung si Bakog mahitabo na, usa may anak sa unggoy. Aw, amo. Ay, kanay di gyud ko musugot mon. May pag-aliwas lang. Nayabag ka? Aliwas gyud. Nga maura man ang kaliwatas amo nga kun mudako og matiguang ng unggoy. Aliwas may dulngan ana. Aw, unsa di ay. Ay, na. Dili ko musugot. Dili mahimo mon. Dili mahimo. Unya lagi. Unsa may itong buhaton ani? Unsa itong buhaton kang? Lakaw, adto atos dong Rigner sa gawas. Ato ni Naglagot ko na ako, Testing. Naglagot ko na ako nimo. Unsa ka? Silagot ko na ko nimo. Nga ka maglagot nimo. Ha? Kaya ka maggamit sa imong binugok kang otok. Noon samtang ka. Apat ibauran ka man diyan ni Juan Lini nga agwantaha. Ang nanggibati nimong kamingaw nga tong tintin, ha? Wa man jud ka mamate. Unsa may buhaton ako tayo, unsa? Kung naglagot makakani mo, kasabi ka. Sige, sabi ka. Mutala pa man ka. Kasabi ka kanagutan nimo. Ako, ikaw. Ako? Ako may imo kasaban. Kasabi mo kagulingon. Kaya mo na imo kalugutan, biugo. Unsa man ka? Bitaw, no? Yaman ka! Sindialan ka! Kasama ako ni mo, doy? Di, ako kisabay. Nalo ako ba yung mga iatubang, di? Di mo ko magkakitaan ako. Yung mga gamitan lagi ng utok ni mo. Kaya tanawa na, ato sa amin ka. Tubangan ang naong ni mo dito. Paglalis mo dito. Karoon ka. Di ako tubangan sa amin. Ngayon tanaw makan ako. Gagot ko ni mo. Gagot pa siya na ako. Palagot ko na eh. Parang musukol. Susukol maka ko siya kumaton. Akong hiwian. Hiwi po. Sukol gila eh. Akong bilaan ako. Bilaan po ko niya. Talikod ko. Ako pikatan. Tanaw na ko pikatan. Saan ko? Talikod ko. O ako tubang sa amin. Ako pikatan. Pikat! Budlat! Atay! Magkaka. Atay ka nun. Ang buot ko lang sa nutukan mo, doy. Wadyo kay sama. Wadyo sama ni makakalong. Uy, kaya nagtudlo ako kasabaan ako lingon sa amin. Ya karon, ignore ni mo kalong. Ay, kapuya si sinagitay ni mo eh. Ay, gituyo ko to'y para kanang kuwan. Mamulihog ng utok ni mo. Dili mag-inano. Ang sana, inamaw. Oplok! Muprang ka lang yung ko ninyo ning higayon na ng akang Noy Imon. Dako na ko gasto ninyo. Nahibawagin mo, anak. Dong Rigner. Oo, dong. Nahibaw may anak, dong. Maayo. Maunang sultihan ta mo. Kung wa man nga gani ko'y mapaabot sa akong investment, nako ninyo, maningil gyud kog bayad ining tanan. Saingan? Maong desisyon mo. Sigihon ta ba ni? Umubayad mo. Tubag! Patay kang. Sa matang ibayad? Kuandong Rigner. Nakadesisyon nami. Sa musugot si Titinag sa dili, ipakasal mo na mong duha.
Mao ba dong Rigner? Awa na, daog na. Sureball ng Vice Putyukan Tintin ini. Unsa tong gisulti nimo, Blas? Ha? Aw. Wa dong oy. Ang akong giingon dong ba? Ang buot ako pasabot ba? Nga magkadayo na gyud mo sa titina ba? Ana ba? Pagtarong Blas. Oo, tarong bitaw ko. Ikaw na ko na dong. Unya. Unsaon man nilang akang ug imon pag diskarte ni Titina aron magpakasal nimo? Ha? Hanggaw ginan duha we. Karon pa ko na una. Pwede man ding pugso nila sa Titina bahalag magdugo. Blas. Aw. Okay kay dong. Ha, stilan. Naghinam-hinam na kong makakaog baboy dong. Hay, pag-ayay biyang tong Rigner kung masawa na niya si Tina. Murag yung ubod. Wag man sa ang kais-is ni Titina. Kung nalugaw pa, pagkalaot. Oh, hay stilan. Na, tingog balik. Oh, tingog balik sa tong Rigner. Hello, Dong. Hello, Blas. Oh. Nalimot ko. Tuwa day si Titina. Sulti nga akong kaon sa ila. Kaya akong dadon sa ospital diin na confine si Nanga. Oo, dong. Ako nga doon ron. Kung naa dito si Lini, pau ba na? Mas maayong naa si Lini, makadungog kung unsay gustong mahitabo sa mga gilikanan ni Titina. Giunongan gid nimo ng imong amiga Linino. Mo nang magkasinabot mo bisag sa unsa. Labi na sa pagpamangkat. Kung maura na ituyo ni mo pagbugal-bugal, Blas, mahimo pag mulayas ka na. Uy, kalain. Mangingilin da. Unya. Oh, very good. Wa na magmanoy. Wa na magnoy, Blas. Lakaw na, Lolo Blas. Ay, piskot nga na ahak na. Wa na, kuto ang tuway-tuway ko na. Lulo, gyud! Tawagan lang ko bisag unsa. Ay lang tao ng lulo. Sultikot si tuyo ni mo aron mulayas na ka. Na, samot. Ayaw lagi. Mulayas na koron. Kanang kuan ba? Nanawag days dong Rigner. Kuhaon ka niya aron dadon dito sa ospital, diin ma-confine si Akang. Mao nga, pag-ilis na dito Tina. Dili ko mo uban ni Regner. Kung dili na ko ikauban sila ni. Tin, uban ni Kulan, be. Why, problema magdadon ni Muslini. Sige, pag-ilis na dito, kay tawagan na ako sa dong Rigner. Nga, naingnan na ka. Uban ni kwarto si Titina Lini, aron mag-ilis. Lan, uban ni ko sa kwarto. Sige, Tin. Tuwa na. Nagkuyog ang duha ron mag-ilis si Titina. Ay, kini kayo na. Mulipot ko sluyo. May kayo lang tao. Tanaw na kung buhay pa ba itong karaang bangag rito? Wana, ahak na ni. Kaputi ni Titina. Pastilan. Kaya ibang Rigner kung maminyo na sila. Nirang kambyada. Karon, iinggan sa. Onsa daan ang gikunita ni mo, Blas? Tabag wala. Hinaya ng tingog ni mo. Inay man tugod akong kuston. Ay, Noy Blas! Asa daay ka, oy? Mahulog ng imong purol, Noy, oy! Hala, naunsa daay ka, Noy? Naunsa ka, oy? Wala, nagunsa ko diya sa Blas sa likod. Mura magnamusil tos Noy Blas, Lani. Nay, gisait niya ay. Unya, naapoy gigunitan. Bastos! Tin, gilili ka Blas, Tin! Unsa? Tabaghak ako ala. Mayo noong pagkapiit sa sipir pag dinali-dali na kong sirado. Mura mayo noong kong bagong gituli ini.
Ay, nay, kalain bas kong hinagtan, nagbakang-bakang naglakaw. Kabaos lang ko ni mong wala ka. Baos lang ko. Baos lang ko ni mo. Mangita ko. Kanang, basta makabaos ko ni mo. Karon, hindi na. Agay. Dini kang napita. Tangtangon ko ning napit. Dini. Agoy. Agoy, grabing pagkapaak. Kinsay makatabang na tang ini. Kalisod. Ako'y tangtang, boss. Ba? Kamao ka? Sa'yo. Nayo. Hala, kaluoy. Ba? Katiyo, dragon. Ha? Tabagak. Wala! Bailame como si fuera la última vez. Taki taki rumba. Luoy, alaking blast, undoy, noy usting, ang iyang manoy, ng minghoy, Kay naunsa man di ay si Blas Kuala. Di ko interesado na sa Blas ko la. Kung namatay ba siya? Ako, kung unsay mo bawaan sa pag-anto nimo silang tina. Ay, bayaan ni mo, Doy. Wala, unsa, oy! Si Regner doy, may adto sa ila, gipasakay sila ni sa iyang auto, og nang largo sila. Uy! Unsa? Nganong kuno wala? Asam kuno sila? Ako na dunggan doy, ato kuno sila sa ospital nga gidad-ani ng akang. Mag-unsap sila dito. Ato ka, tinuod. Dadon ka silang Regner dito. Unsa man taong ka, Doy? Uy, ang unsa? Na ospital makasakang. Ang mag-asak. Sa ospital, gito sila kula? Kundili mangliko sa ospital, pero kundili ambot lang. Unsa? Maakang, ma. Ay, nahinay lang tina. Kay may pahuwan at mama mo akang. Nang akang, niya na si Titina nang nga imong gipaabot. Kauban niya si Lini. Kang, ush. Titina. Maakang. Mahalo kay. Ni akan. Kay dili na tingal kumadukay. Ayaw pagsulti ko na, ma. Ayaw, ma. Kang, uy. Kang. Dong Regner. Ayaw in taon pasag di si Titina. Kun mawa na ko. Oo nang akang. Ako nang ipasalig nimo. Pero mabuhi ba ka nang? Mabuhi pa ka. Mugasto ko bisag pila. Maluwas ka lang. Dili. Nasabot kong dili na ko maglugay dong. Titina. Maakang. Mahimo bag maihangyo ko ni mo day. Sa dili pa ko hingpit na mo piha ninyo. Unsa man na, ma. Mahimo bag tumanan ko nimo sa gusto kong mahitabo mientras buhi pa ko. Sulti, ma. Unsa man na. Nga makigpakasal ka unta ni Dong Regner sa dili pa ko mamatay. Mahimo ba, Titina? Kang, uy, sa gawas ito, Titina. Kay ikaw rin magkadalit kamatay ni mama mo. Panggawas mo rin eh. Gawas! Tinguy. Yun ang gud pasigig hilak gud. Mautas mga tao una mga dinis gawas sa ospital. Doon sa may ako buhaton, Len.
Unsa may akong buhaton? Naglimog ko. Na, abot uy. Di ko katubag ni mo, ana. Di ko gusto mawha si Mama Akang, Len. Dili. Pero dili sa ko gustong masakitan si Undoy. Una na ron. Maayo pag mamatay na lang tingali ko inilan. Na, samot. Ayaw taon dungag di ang problema. May problemang masulban ug laing problema, tin. Wa yun. Pero unsa man lagi akong buhaton? Unsa man? Bisa kung saan ako, kuna-kuna. Lain gimusuod sa kong utok sa pag-umpad ni Titina karig niya. Tinuod kang adto sa ospital sa nabutangan sa mamang Titina. Tuwa sa kong sili. Pero, lakis na din. Wa sila mahimo kung binuangan sila. Unsa mo ko eh. Ugaw lang tingali ng hunaw-una na ko. Doy! Asam Kinuo ko. Di lang kami tabo ang akong yun ang una taon. Di lang unta taon. Doy! Diyos ko. Pagtangang daw tanang kong yun ang una. Maluwi ka. Kagwan! Yara man ka dinis likod ng luya ka. Unsa man ka diha bungol ka? Ganyan mo kang nagsampit nimo kagnung na ko. Ikaw din eh. Maral? Ay, tayo stick. Titilo ka na agtan mo maral karon. Unsa man tayo stick? Unsa tayo stick? Wa ka makailan ako. Ha? Kuan kining ikaw lagi ni. Unsa man nga bisag agtang pa di mo tay. Ako makita ilan di ka. Ay kung tanong ko rahon buanga ka. Kumuno ko saksiman na kanahan ka. Agtangon taw ilhan mo kita ko. Unsa agtal kay mo na ilhan ako? Tay, unsa man ka? Kuan tay kanang unsa gituyo nimo? Pida naghanan mo istorya. Ay laban ra ba kining uno ko? Naglaban. Ipako ko rin mo uron. Ay, naglaban ang uni mo na tungod atong gisulti ni Kuala nga nag-uban si Regnel o Kitina. Atay, sana di ta gusto mo doon na. Istoryahan po tani mo. Sulti ko sa tuyo mo, be. Unsa tuyo nako? Na unsa? Ha? Kana. Kana. Tom na. Mo na doon tuyo mo talawa kinsa nang hanggawa ka. Agoy. Patay. Dire ka toy. Basta lang. Gupuhan ko doon mo, Rick. Samot may kasino imong upaw, Rick. Purbida. Bida ni mo, Day. Nahibaw kong sinaw kay niya akong upaw. Pruwakan ko ni. Pruwakan yun, ha? Usay mo gipluruwak, Rick. Hilom ni, oy. Direk. Direk suho na ng istorya, be. Ikapilan man daw ni mong talon naman ako, doy, oy. Wala sa gamutong nga gabi dito sa atong variety show sa Sitio Parat. Ay, sorry kay Direk atoy. Sorry lang kayo. Pagka atoy bitaw na din, nalimot ko. Limot, boy. Okay lang unta nagbahibaw kag sayo sa kuha nga di ka mutunga. Kay makapangita unta og juggler og singer nga makapuli nimo. Unya, naka-advance pag yung kagatunga sa imong budget. Saan taon ni Doy, oy? Sige bataan eh. Mga style gina ko, Direk. Ha? Sige bata, Direk, oy. Ikaw na ko na. Kapila na magudoy mo Indiana, gudoy, Doy. Unya, mo advance na pirmi. Salig lang kang ikaw akong best actor nga artista. Ayaw kong kabusahi sa akong kaayo ni mo, Doy. Ayaw yung pagsalig. Dagdarabang fans nimo sa Sitio Parat. Giandaman gi kanila daghang dayok dito. Napay ginamos. Hipon. Tinabalog buwad lawlaw. Bida, puro sugod parat. Titanuso magkindi na to na, Direk. Unsa to? Wa, Direk, oy. Pero tinaghanag sa aking mundo nga giandam nila para nimo. Napay kamuting kahoy og kinilang buriring. Usa? Tawang ka doy. Gusto yung ka matikman ko, Direk, no? Mao day nalimot ko, Direk. Di mo masukot ginoong mamatay ko sa'yo. Maon na. Hasta imong pagka-artista nga imong obligasyon sa inyong grupo ni Direk Atoy, no? Ang kompromiso tungkol na lang, tungkol na lang, tinten. Pastilan ni mo, Doy. Sa lang ka. Hay! Ay, ikaw tiwasin eh, tay. Tang-tang ni mo, tay. Hilas, ikinahan. Labar ka na ako. Tiwasan pa kita ni mo. Ikaw, o kalor agtang tanaw, pita ni mo. Kung saan magtawag ka. Kasi tiwas. Kasi tiwason ni mo. Tiwasan ko ni mo. Imbis tabangan ko ni mo. Tiwasan mo na tanim mo. Tiwas ba noong unsa? Gipahin mo naman talangkas mga sipyak ni mo. Noong unsam to ka doy, Ayaw pa sa liga dagang nakadaig ni mo, Nga nagkakag mga fans. Nga superstar kunuhay ka. Ay, di sa lingon ana tayo, Nalimot lagi ko. Ang kay tintin naman ang nasa utok ni mo.
Mao lagi gining babae. For every success and failure of a man, there's always me. A woman behind. Magiging unsang tangka, oy. Bida, ang tahon, magyunan niyo mo na. O sama ka na yung pasabot, ana, Tebe? Ah, basta! Ingon anak ko nuna. Ha? Wa po kong sabot. Buwa ka kasabot pa! Excuse me, Doc. Magkigsulti ka ko doon ako. Importante. Yes, Titina. Bahili sa kahimtang peron sa imong inahan, ni Akang. Oh, unsa man, Doc? Naaragid mo ang tanan. Kung gusto ka bang malugwayan ang iyang kinabuhi o dili. Dok, kung mahimo buhata ang tanan para ni Mama, maluwi ka. Yes. I'm trying my best, Titina. Pero ang atong pagmaymay o pagpahiuyon sa iyang mga kagustuhan, dakog ikatabang nga iyang kinabuhi mas malugwayan pa. Mao nga kung makaya nimo, kung doon na kay mahimo, ayaw kinig-ihikaw. Ayaw siya hatagi kaguol. Tumana ang bisan unsa nga gusto niyang mahitabo. Kay mauna lang kinibog tong paagi nga malugwayan pa ang kinabuhi sa imong inahan. Diyos ko! Hisabtan ba ko nimo? Oh, Dok. Okay. Pero, Dok, kuan, bisan pag supak sa akong kabubuton. My dear, we are talking about your mother here and not yours, right? Dok. Sorry to tell you, my dear. But the most important here, ang pinaka-importante ning higayon na, mao ang atong tinguha nga malugwayan ang kinabuhi sa imong inahan. Ay, sorry, Tin. Pero, dili ko makaingon nimo nga sundon nimo kung say gusto ni mama nimo Akang. Pero dili sa gumuingon nimo, nga ayaw siyag sunda. Gusto kong mapahuwaylan. Pero mangambot na lang ko, hindi kung sisunod ka mahitabo. Mangambot na lang ko. Tin. Has kang hurutag sa bilib na ko ni Mukang, oy. Maayo do kay kang himong artista. Kay napatuog yun ni mo si Tina nga atong anak. Bangan ka na ko, Mon. Best actress ko pag kinder. Oh, mau ba? Artista, hindi itang kaliwat kang, no? Ako po, best actor man po course una sa grade 1 pa ko. Tsoda man ay. Labo pa solo, oy. Tinoon ang guna. Dili pa kulawasan sa una. Sapsing pa kay kong lawas. Sapsing, ha? O niya, unsa may role nga best actor ka man, be? Sumbe. Ahak. Kasayon na doon ang sumbe. Sa iyong gutaon. Ikaw, usa may mga role sa una nga nanghambog ka mang best actress pod ka sa pagkakinder ni mo. Akong role? Abat. Lala, masisipiti naman. Ay, sa kablihi kay, mapahimutan ko balik si Dana. Padali. Pagdali. Ang Akang. Ako ni, si Regner. Uy, ay, si Dong Regner di ay. Dong Regner di ay. Naluoy kong titina ng Akang. Kay napatuog yun nato siya. Labi na sa mong suod nga doktor. Nga masakiton kagkasing-kasing. Punan pa ining hanay din hinga ni akunuhay ka sa ICU. Napay mga laboratory results usab kunuhay nga gipasabot ni doktora niya. Bisan ako Dong Regner, naluoy ba ako sa among anak? Kinsabay wa maluoy niya mon oy. Pero unsa man ko importante nato? Wa man sabta man ni guro para sa tong kaugalingon mon. Para raman gyud nini ang tanan. Bitaw. Og dili kay siya ray mabulahan ng Akang. Noy imon. Lakip mo. Kay mahawas manggid mo sa inyong kalisod. Salamat gyud kay nimo Dong Regner. Mauwaw ba yagid unta minimo ani Dong? Mao gyud. Pero sa Ayaw na lang nagipadayon ang buot mong isultin, Noy Imon.
Basta maon na to. Kamera sa akang ang mahibaw dong. Mauna dong, kami na'y bahala si Imon. Salamat ninyo, Noy Imon. Nang aka. Inyo na ning duwa ang tanan. Ngadto sa katumanan sa amo unyang ka... Ragnar, dagat kayo salamat sa imong kaayo. Labi na gyud sa imong pagtabang ni Mama Akang. Basta para nimo, Titina. Buhaton ako ang tanan. Kay mahal ti ka. Kay I love you. Ragnar. Yes, Titina. 'Cause you're my everything. Hinomdumin ha. Mao'y sulti sa doktor nga mga sunod adlaw pwede nang muli si Mama Akang sa amo. Kung gusto kang mupahuway, pwede kayo, Titina. May lodge or apartment ka, pwede nimong masakan. Kana kung gusto ka. Dili. Gusto ko mupahuway sa amo. Ikaw. Hinoon, wa kay kabalak ani ng akang dinhe. Gawas nga ni ay doktor, may mga nurse usab kong gipaatiman niya. Safe yun sinang akang dinhe, Titina. Salamat, Ragnar. Kung dili ni mo lainon og pagsabot, kay ako may nagkuha ni mo dito sa inyo, ako sa imo hatod ni mo, Titina. Ayaw na. Kaya rin ako ang pag-uli. Naaman sad sila ni. Pero, Tin... Sobra na kayo imong kaayo, Ragnar. Nagkinahanglan ka usab og pahuway. Nahago na ka, dili lang nila ni Mama ug Papa. Ikaw pa nagpahimutang nila ining private hospital. Okay na. Kami na lang nila ni. Okay. Dili ko mamugos nimo. Aron dili ka masuko. Pero magtaksi mo sa inyong pagpauli, ha? Okay? But before that, mag-grocery ta para may madaka sa inyo o para usab nila ini mismo. Ayaw na, Ragnar. Please, Titina. Kay dili ka man magpahatod nako, ayaw kog balibare. Okay? Na, di malas cute doy ay. Kay wala pa gayod sila si Tintin sa ilo. Sili Nicola? Wala pa pod. Mau ba? Kung sila ay hapon naman. Kung sa kaya didugayan nila dito ko lang, no? Ngano da ay ari ka mangutanan ako doy. Nga wala man ko kabalo. Ikaw lang sabot oto ka ng undoy ko wala eh. Ikaw lang sabot. Tatay sila pelapil pag yun sa storya, oy. Kaya nga naman yung utok na ko, ha? Kay ngano da ay noy. Naunsa da ay na. Palas imo. Parehas da ay tag-utok doy. Ingon tatay ni mo ay. Kitar di ay apel sa tatay. Lain-lain dyan utok. Ha? Tarong kay ha? Ayaw lang ko reklamo noy uting god. Tayo bitaw tulo. Hindi ka nag-iisa, nagtatatlo tayo. Daghan kayo na mauli nga manindahin dito sa sawang nga mga uli. Pero Tintin, wapag yun. Sa kayo lugayan lang dito, no? May motor pa doon din eh. Murag habal-habal matigali na. Uy, usara ba tayo sakay? Ang sakay, si Blas. Si Blas yun. Palagi yun ko. Bisag layo. May ilhan yun nga unggoy ning nagtungko din he. Luway yun eh. Nagunsa man ka din he, goy. Naghuwat kag. Magistitina nga gipasakay ni Dong Rigner sa nindot niyang auto. Ni Blas. Ayaw na lang paglaom nga muli patos titina din higoy. Adto na tumupuyo silang Dong Rigner kay kaslunon na to sila. Unsa? Uy, may samot ba kabati ang naong ni Mugoy nga nakalitan.
Nya. Bye-bye, Goy! Di ko makatugod may tabo eh. Dili Blas! Wana! Nayabag ng unggoy, may singgit, naglagot. Pildi ang maglagot. Wala bang good mo ani si Undoy Noy Usting God? Siguro ka kwala? Hala si Noy Usting dili mo tuo. Magbaylo tapi. Ikaw si Kwala, ako si Noy Usting. Na, daghan na tayo kwala. Unsay daghanata Noy Usting? Daghan na tang amaw-amaw. Aw. Aw. Ha? Unsa tayo kiingon ni Noy Usting? Dagan ako naming amaw-amaw. Ni, karon pa ako. Amaw-amaw di ay nas Noy Usting. Ni, paras da ay mi. Mao ba? Taon sab sa unggoy, Blas. Natirireng na tong unggoy, Dong Regner. Nga akong gisug-sug. Mayo hinawan, Blas. Mayo ganing maligsan to siya aron wa nay unggoy dia sa inyo. Aliwas na lang. Kinsa may aliwas, Dong? Anyang tatay Usting? Ikaw, Blas. Nga. Kalain na imong istorya, ha? Ikaw, Dong. Sakita sa komedya ni mo, Dong, oy. Dili ni komedya nga ko. Ikaw? Dili ni komedya. May husayon pa unya dagman hakod sa inyo. Unsa dong? Ay, kasi oy. Ngano man di ay, Dong? May sa kanako, Blas. May gisulti si Lenin ako. Unsa? May pakigsultihan day ko ninyo, Noy Imon, nang akang. Okay dong, mamati mi. Wa naman da ini paandaraning usa ning manana. Usa ni mananapan ning makinahadong. Ganina pa nang gipaong, Noy Imon. Paglakaw gyud ni Titina. Pagkaron ingnon ra ang tanan din, he. Kay wa naman si Titina, dili na mo artista sinang akang. Maugyod mon. Kung dili na may artista, usa naman meron dong clowns? Hilom da mon, uy. May pakisultihan si Dong Rigner nato. Sorry, Dong. Naibaw ba mo unsa tay gibuhat ni Undoy dito sa inyong dapit? Usa man, Dong. Kaya nga naman di ay, Dong. Nag-atang ko nung Titina nga maagi, nga mauli sa inyo. Gikabuangan ni Blas, og natireng na kuno. Mayra. Meres, Ining gibuhat ni Undoy ng akang, Noy Imon. Pakauwa ka lang, unduya ka. Be, unsa may kasulti sa mga tao sa imong gibuhat, ha? Naniyabag na ka, nga nabuang na ka. Singit-singit ito skinas. Unyang nayabag tayo, unyang nabuang, be. Unsa may labot nila? Amaw, panggol. Kahakbiya ni mo, Nambuang na gyud ay ka. Di ba may magkakaroon ka niyabag na buang ko? O labaw pa ko sa buang, tay? Labaw pa ko anak, tay? Undoy, noon sa ka, Wala! noon sa... Bakas ka na, ay. Bingaan ka mangudang ipagat ka. Ngano ka? Mutana pa yung kagano ka na buang, lagi ko! Bungol ka! Ay pagtarong, ha? Ay paginamaw, ha? O, sa baga, natiriring na ka. Labawas, tiniring, tay! Ahak ni mo, doy, ay, unsa maka. Pagsunting na utak ka. Tungod lang tintindi ba, ha? Maong na, natuyok na ng utok mo. Hoy, hoy! Atabag ka! Atak ka! Ahak ning naka, Asa ka to siya? Sundon to na ko, be. Bida, basig magpaligis mong pison anak ka. Hala, sinoy Usting. Nayabag na. May balik na po din ni sa amo. Nangita na pong Undoy. Wala lagi siya mo ani lagi, gi. Sigurado ka wala? Sigbalik. Abita ni mo, wala, sigbalik ka ron. Tininood ding ako. Wa ba lagi ka kakitang Undoy? Kay, burbida na tiriring naman tong anak ka. Ha? Aw,
Unsa to, Noy? Naterering? Kana naging manawag og telepono lagi. Ingon ana ay, tering, tering. Hello? Ano ni kula tako ni mo eh. Ay! Wala! Dos amang taon ka mo uli eh, oy! Ini kayo na ko, Noy Usting. Ulian ako. Wah! Bida ning anak ka. Saot ka naman yun eh. Asa ko mo ni pagita. Kinig yung tintin ang hinundan ba? Niluag ang tornilyo sa otok ni Undoy tungod anang gugma-gugma. Wa man maingon ini ang ako tornilyo sa unang nga nagugma ko. Ang ako ramang pirka. Ida kinahanglan makitaan ko yung anak ka nito sayag-hayag pa. Kapit na ba mong ngit? Kaya tingalig, muambak yato sa tulay tawana. Lenny, tabagi ko ini kabot ato sa bahay. Gusto ko makiksulti di Undoy. Nahadlok man ko ting uy. Nabala ka ko may bawaan tang Rigner. Hibaw ka nang may blast. Maluit taon ka na ako, Len. Hangyo alang taon ko. Bisag kini na lang. Gusto ko makiksulti niya sa dili pa kumuhimo og desisyon. Ha? Kay nga naman di ay tin. Usam di imong desisyon. Makigbuwag ka ni Undoy? Maubatin? Ambot ini, Len. Wa pa ko mahibaw kung siya ako buhaton. Wa pa, Len. Tin? Idoo. Unsa man ako sa nga. Ingon na ining dagan sa kong kinabuhi. Unsa man, Lord. Nag-unsa man ka din, Higoy. Naghuwat kang maagis titina ang gipasagkay ni Dong Rigner sa nindot niyang auto. Ay na paglaom nga mauli pa tos titina din, Higoy. Ato na tumupuyo sa ilang Dong Rigner kay kasluno na to sila. Agoy. Mismo biya kapatid ng naong ni Mugoy nga nakalitan. Bye-bye, Goy! Ayaw taon itubot kinuong mahitabo ang butang ko akong ikadlukan. Ayaw taon. Kung mahitabo ka na may kuhaon na lang ko na mo. Kuhaan na lang ko kung mahitabo na. Kung mahitabo na, kuhaan na lang ko. Pastilan. Ara ba ka din kagbuha nga ka duya ka? Justin. Tibi diha ni mo sabot. Pasabot ka ba di ako naong? Tag-ano ni mo? Gilang tayo, daugal lagi ko. Daugal ko. Tabangi ko yung talan. Usap atong talan. Ilam di ay. Drama. Naong ining nahak ay. Nag-unsa magadis daruhan ha? Pabuhagay ko tay. Gisulti lagi. Tabi akong buhaton. Okay, pamaw mo na. Gusto may tabo ang kingong blastay nga maulis si Tina kay adto na ko naman po yung silang Rigner. Kung may tabo ka na tayo. Imod-muti ka nga akong ipabuhagay ba? May pagmamatay lang taduha. Pusa! Buwang eh. Niyab, pagka! Anong imom kong among buwang ka? Kuyaw lang, Uroy! Kuyaw, nagkamatay, oy! Mahan ko, tika! Ay, unya ka mahan! Hindi ko ni Bonokan! Niyab, pagka! Uy, di pa ko gustong matay, uy! Ikaw lang usa, una dito. Unya lako. Dungan ta, tay! Dungan ta! Paway, day, pagsulong imaw! Nindot magod kayong magjuwit ining kabatay, tay! Magblinding tang duha! Blindingan ang naong mo! Blinding din ang naong ako! Saan man, be? Magamit o blender! Timusan mo nung tanin mo, imbis tabangan tanin mo? Medyo ka kibaw blending ka na. Kibaw ka blending ng bijis. Kanang kuan. Tumatsibin. Be. Tumatsibin? Oh. Nobody knows. Anak bitaw. Nobody knows? Nobody love. Anak ka. Kapila naman ka na ko tabangin buanga ka. Kapila ta nakatambagi. Maro gihapon. Ha? Muhimo ra ka gihapon ka ng imo. Magbuot ka. Ha? Na dito sa lini. Sa ato. Oh. Ngita nimo. Ha? Si Lini, tay? Si Lini bitaw. Sigbalik. Bungyo ka. Oo, tay. Pagdali na. Ato dito. Basi ko sa tuyo ato. Kinsa pa na dito, tay? Kinsa pa, tay? Ha? O dagan na dito. Tunan ko, tay. Tunan ko, tay. Dagan. Sige, dagan. Bagay! Ambot! Di mo doy! Daghag! Bago di hoy! Pambap ha!
Ayun man destintin, Lin. Nga nung ikaw raman, tinuod, manggiingon ni Blas nga, di na to siya muli, kaya ato siya po yung ilarigner. Halin ni. Ay, kalma. Kalma lang, Doy. Mga naisulting Blas ni mo? Ulin. Nga, tuoday ka ng Blas. Di mo ganun na matuon niyang iyang nino, ikaw na noon. Ang buto kong ipasubot ba, nag-uban na bus tintin og uli ni sa ato. Ang, kami ko'y nag-uban. Ay, marunong si Lidi, ay marunong si Tintin, Lin. Ha? Magsisulti ko, Bin. Awa, di na. Nagkadima, oh. Relax lang, good. Relax lang ba? Muna akong tuyo ni mo. Makikita o makisulti si Titina ni mo karong mga alas 8 sa tapiit. Ha? Asa man, Lin? Muli ko sa amo dong Regner. Way kauban si akang dinis ospital. Muli ko. Bitaw dong. Mauna. Wa kay sakit ng akang, di ba? Busa, wa mo yung angay kabalakan. Ang ako nga mas mapatuog nato si Titina nga masakiton ka ng akang. Og ikaw noy imon, kinahanglan gyud kang mopauli sa inyo. Kaya kinsa may mubantay ni Titina nga gi-admit man kunuhay sinang akang dinhi, di ba? Bitaw di ay mon. Ha? Haya ni mo kang. Tanaw-tanaw lang kag TV din, Durabay dato nagyud kang tinuod ka. Ang, masakiton gud kunuhay ko din, sa kabaya. Maura din ay gikawilihan ni Monoy. Ay kabala ka. Kung makasal na unya Miss Titina, naana unya mo'y TV dito. Basta dong, ha? Basta bayan yun dong, ha? Imo na talaga yung sa tuba. Mono, imo na, imo. Thank you, Blas, thank you. Bebe. Wala lang unta ka muli din is inyo. Kaya raman akong bantayan si Titina. Kung way salig si Dong Regner ni mo, Blas, ako pa ka. Gisultihan ng Lini Blas kung unsay gibuhat ni mo din samtang dito mes ospital siya ka. Si Kualay ng booking ni mo. Kinahanglan magkasulti gid mi si Undoy di kapiuna. Bahala na kung si mahita po. Pero unsaon man ako ini pagkahigayon sa pagpakikita niya. Naaman si Papa Imon kauban ni Noy Blas ka nag-inom. Ginoo, tabangi ko. Gusto kong magasulti gid si Undoy sa dili pa ko mohibo og desisyon. Tuan ba kaharon siya dito sa may kamalik namo? Sila ni, wa pa siya mabalik. Unsa makahiresulta sa akong gipamalihog niya? Maayo! May gabi eh! Maayong gabi, inyong tanan! Sila ni naron. Og murag si Kuala yang kauban. Bebe, irog, nganong niamang kuno mo. Wala, Lene, gabi naman. Nga tubo pa mo sa'yo, tubo pa mo. Bitaw, Lini, kuala. Nagpauban man si Tintin na mo ikwala sa pagkatublong gabi una no imon. Ha? Saan pa uban? Di magkatuog si Titinang wa mo? Naong bayan ninyo. Ngano daing naong namot no i-bless be, ha? Ngano daay? Huli mo eh! Hingin liragod na sila mon? Hingin liragod? Dili, Blas. O kira di ay nga ni Aslas Lini o kuala. Aron mauban na nila katuog si Titina tuod. Usa? Pero imon! Dali na mo, Lenny. Kuala, manihapon na ta. Ay, natin! Irik, taoy na pod! Kao na gayon na una ni Kuala. Naong biya, magbahaw. Sige lagbahaw. Ang imog yung nang murag. Wow, kaya nga no, murag unsa? Murag kaldirong gisudlan sa bahaw. Unsa? Tuan na ron si Undoy dito, Tin. Nagpaabot na to ni mo. Ay, naluoy ba kayo ko niya, Tin? Kung sa may imong desisyon, pasapta lang taon siya taong. Kaya naglaon na bagit siya nga kamoy magkadayon. Len, kinuo ko.
Magpakamatay ra ba ko nun siya tin kung magkabuhag mo? Unsa? Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Uy, unsa kay sunod nga mahitabo? Mga higala at tangi, ang lain pang mga sumpay sa makalingautang sugilanon. Ang bugmang buta, dakog mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit ka nato sa RMN Drama. Wa mo makita king hitsura kay gwapang sexy. Buto mga ka-listeners, no, ang part 9, no. Ang gaon-on na lang ikuan kay bisag wala pa ma-edit nako pero napaminaw na ninyo, no, kay ga-advance man yung video, no. So matik na kayo na napaminaw ninyo pero sa paghimo nako ning mong vlog wala pa gyud, no, wala pa ma-edit. Nya sa mga nag-request og bagong drama, di pa ko makasali na mga ka-listeners, no, nga maka-upload ko sa mga bagong drama. Kay una sa tanan daghan nagkompetensya pod, no. Nanay mga uploader og drama, no. Naunhan ako sa mga dramang bag-o, no, kay ning si tawagan ning giveaway na lang ta, no. Sa mga bag-o. Kay para di pod ma-reuse content ba, no. Tagag chance ba ang mga bag-o nga ga-upload, no. Sila sa laman mga ka-listeners, no. Pero punpon mauli-ulian na akong kanang mga gipamati, no. Upload pagyapon ko kay ganahan mo kung upload drama. Mabagin na ako ang hilig kining drama, no. Sukad pa sa una nga pagkakaroon lang yun wala magipon ako nito muna nga bitaw maulaw bitaw po ko magunona bitaw kay imbis na ako'y kanang ka-chargean kay nanay solar power generator lang inatag ni Ma'am Life Journey, Ma'am Suli yan na po ning cellphone. Ang problema lang yun noon kaya nga ako ng mata may ning reklamo na kini akong labad sa pait dasig pa ka kayo akong noon dasig pa kayo nga mo kuan pa gid mo edit pa so di gyud mapugos mga ka-listeners kay kining mata connect man siya labad sa ulo niubo ko maana dog kanang magsuot og eyeglasses mo may tambag sa uban pag eyeglasses mo kumana na mahadlok mo kog mohanap hinuno pananaw nya kining eyeglasses nga pang radiation kining dam to ari ni murag mao man siguro ni napasagda na na magamit kay murag mao man siguro ni dugay na wala na gamitan ni muhanap magud pod wa ko manad ba muhanap sa pananaw madugay kanang magatubang sa cellphone diyan magsuot bitaw itagaan bitaw ko sa amigo ano dalha kay labad ang uwan nun kanang magsuot ko kanang eyeglasses musamot kalabad din ang paminaw bis kay madadarong tag kanang pijung-pijungan gamay diya balik na pod pero eyeglasses labad ang ulo una nga wala lang ko anara kay basig mapareha ko tong nay nagpadasa kini akong suliran nga bis kay arang-arang pa to yang pananaw ning suot man siya eyeglasses didto nagsugod ninon nga hanap na noon no ning hanap na noon nga ning suway siya og suot ba muna nga di ko kalimot atong maong kini akong suliran sa una to dugay na to mo tay kong mahinumduman ba nga di lang ko gamit ani mga nyani kay ang di maano daw mata ba kay urog maanad diya maglakaw ka diya matanggal diya kita maglisod kag asa ra man to muna nga kuan na lang muna nga gi-advise sa doktor 20-20 no 20 minutes ato bang cellphone relax 20 minutes na pod pero ako kay dili 20 minutes pa 1 hour relax 1 hour na pod usahay 2 hours mo na usahay makalimot na di na wala relax
Wala relax ba matuloy-tuloy ba kay kana tong na humanon gyud ako ni nga na nya ni taas man akong istorya mga ka-listeners no, wala sa tay shout out ron. Kay taas na kayo akong intro vlog no. Nya murag sunod ani man na putol na siguro yung buhok na kay wala gid eh. Alam mo rin, kasi usan na sinundan niya, naglabad ang Uy, pasensya ay, ilok kay murag ipaningot. Ay, Ijang. Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching og amping mo kanunay, labi na sa mga listeners atong OFW, no? Amping mo kanunay, God bless atong tanan.